Sa laing balita, gihatagan og 7 out of 10 nga grado sa Southeastern Mindanao Diversified Drivers Operators Cooperative Consemdoc si President Bongbong Marcos Jr. alang sa iyang nahimo sa transport sector. Matod ni Semdoc Chairman Manuel Duran, naglaom sila nga matutukan sa administrasyon ang Oil Deregulation Law ug matubag ang dugay ng mga suliran sa mga driver ug operator nga matod pa niya napasagdan sa milabayng mga tuig. Sumala pa ni Duran, doon na paghihapoy higayon ang presidente nga ipakita ang konkretong aksyon imbis nga kanunay nga sige og panaad matag State of the Nation address. Gingon niyang nakafile na sab sila og petisyon alang sa usbaw sa plitihan busa dili na sila mutambong sa welga o strike aron malikayan ang kagubot ug magulat na lamang sa desisyon sa mga otoridad. Samtang gipadayag ni Roel Aquino sa ka-public utility jeepney driver ug operator sa Dakbayan sa Davao nga naglisod na sila sa pagsagubang sa padayon nga pagsaka sa presyo sa petrolyo. Matod niya, nagpabilin nga ubos ang pamasahe bisan misaka ang gasto sa operasyon. Hinungdan nga usahay dili na igo ang ilang kita bisan alang sa adlaw-adlaw nga pagkaon sa ilang pamilya.